ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga gabi, mayo nga pagig-uban, welcome sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan og dalaygon ang Dios nga naghatag higayon nga kita man nag-uban na usab nini mao programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ato nga panag-uban karon, ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi ka Dios ug mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga maoy nag-uban kanamong tanan, Dios nga maoy nagsuplay sa tanan nga among gikinahanglan. Ikaw nga Dios nga naghatag kusog mayong panglawas, Dios ka nga nagpakaon, nagpainom, nagbisti sa matag tawo nga misalig midangop kanimo. Walay nakulang kanamo tungod kay imo kaming gitagbo o Dios sa tanan nga among gikinahanglan. Maespirituhanon nga bahin, pisikal nga bahin, mga material nga mga butang Ginoo nga amo agayon nga gikinahanglan padayon nimong kaming giatiman. Sa amo na usab nga panag-uban amahan, amo na usab nga dawaton ang imong pagpanalangin kanamo. Panalanginin na usab kami sa imong mga pulong, mga mensahe nga amo karong madunggan. I-bless na usab kami sa imong mga pulong. Itagaan mo kami o Dios o kasing-kasing nga madinawaton matinuohon ug dunay kadasig sa pagkinabuhi subay sa imong mga mensahe. Bless kinamatag usa sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dugay ko nakasugod mga kaigsuonan tungod kay grabe kakusog og ulan diri sa among dapit. Grabe kakusog og ulan. Unya nihinay ang among signal sa wifi tungod sa kakusog sa ulan. Unya salamat sa Ginoo nga karon nihinay-hinay na sad og nibalig na usab og tingog ang ato ang programa pinaagi usab sa ato ang FM station 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, South Cebu. Sa ato karong panag-uban mga kaigsuonan atong hisgutan ang kapitulo 3 sa libro sa Tito. Kapitulo 3. Lamang kung doon na mo'y mga pangutana mga kaigsuonan, pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa ato nga programa sa ato ang pakig-uban ni ining taknaa. Maayong gabi nila Lizaro Binyan Islit. Maayong gabi Pastor, God bless. Maayong gabi ni Del Libitos Antasuda. Good evening Pastor, watching from Itom, Katigbian, Bohol. Shout out ko ni Pearl og ni Jeline Mir og Antasuda. Maayong gabi ni Ross. Kisa man ni. Okay. Salamat ka ni Ross. Si Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor ug sa tibok mong pamilya ug kanatong tanan. Request kog song Lahutay. Salamat Pastor. God will bless you always together with your whole family. Korikong V Kodok, maayong gabi. Maayong gabi kaninyong tanan. Og ako ding i-greet no ato mga kaigsuonan ilabi na sa mga moripli, ilabi na ni Sister Alda Singkol nga nanuka diha sa Surigao. Mayong gabi mga pagiguban sa Tramo Moripli ato mga kaigsuonan diha sa Compostela, Cebu. Mayong gabi ug maayong pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan ni Soyla Ortiga Kabkaban ug si Imayda Carinal Limpahan. Maayong gabi, may pakiguban ni Arlita Limpahan Tubyo. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kaninyong tanan nga nanuka diha sa Bohol.
Dalaygon ang Dios magpanalangin ka natong tanan sa atong panag-uban sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pakiguban ni Marlene Garganera. Good evening Pastor og sa tanang naminaw sa imong programa request song Pastor Dalangpanan. Salamat Pastor and God bless. Sa awit makalangit mga kaigsuonan nga lahutay dili sa nako matagan og pagtagad tungod kay wala pa nako mailisi kwerdas ang ako ang gitara kay wa pa mi kalugsong. Medyo layo-layo manggod og palalitan diri og string kay na mami sa bukid. Awit makalangit atong tagan og pagtagad diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit dalangpanan ka. Mayong pagiguban ni Melinda Riambonanza. Good evening Pastor og sa tanang naminaw sa pulong sa Dios. Si Kurikong Bigudok, good request po ako ng song Pastor Ikaw ang Kusog. Si Gigi Mes, maayong gabi. Si Nars Buyan, maayong gabi sis. Sa atong pagpangalagad sa Dios, samtang nagpaabot ta sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, kita gipasidan-an o giklaro kanunay si Ginoo nga doon na tay mga kalisdanan nga maagian nga angay natong antuson mga pagsulay nga gikinahanglan natong malapngan. Sa panahon nga kita mo bati nagkalisod o kabugaton, dili nato kalimtan nga doon na tay dalangpanan. Ang bugtong dalangpanan mga kaigsuonan nga mo'y makasulbad sa tanan nga ato ang mga problema. Bisan sa mga problema nga dili nato makit-an ang kasulbaran apan sa Ginoo, dili gid niya pakyason. Watay laing dalangpanan kun dili ang atong Ginoo nga mo'y atong gilagaran. Bisan sa unsang sitwasyon, bisan asa ta sa kalibutan, bisan unsay panahon, doon na tay dalangpanan. Pulong nga dili nato kalimtan, pulong nga dili nato ibaliwala. Hinumduman nato kini nga sa atong pagpuyos kalibutan, doon na tay dalangpanan nga maoy motagbo nga makahimo sa paghatag sa unsa may atong gikinahanglan samtang nagpaabot ta sa iyang pagbalik. Mayo nga pagiguban ni Joyzan Gabriel. Good evening Pastor. Salamat sa Ginoo kay dili ko niya ginapasagdan sa akong mga pases sa ako ang mga papers paadto sa ibang nasod. Praise God. Thanks you for supporting request ko song Ikaw ang Kusog. Okay. Ako ning andamon dire daan ang inyong mga request. Ikaw ang Kusog unya do na pagyoy gi-request dire hangtod may kinabuhi. Oras sa itong mga programa mga kigsuonan alas 7:55 na sa kagabion. O pipila na lang kami noto ato nang sugdan ang paghisgot sa mga pulong sa Ginoo. Si Rumilita Bugais, pilis ko, good evening Pastor, happy appreciation month uban sa ubang mga pastor. Salamat kaayo no Sister Rumilita og ni Marilyn Oracion hangtod may kinabuhi. Si Rizal, matod pa maayong gabi kanimo Pastor og sa tibok mong pamilya nimo og sa mga tanan nga naglantaw sa imuhang live karon. Maayong gabi sa tanan, dalaygon ang Ginoo sa matag usa. Maayong gabi ni Susana Navarro og ni Im Sabalia. Maayong hapon diha kanimo Pastor watching from Kuwait. Pastor request song Labaw sa Tanang Butang. Dalangpanan ang Dios sa tanang panahon, sa tanang higayon, bisan asa tas kalibutan.
makadangop ta kaniya. Maayong gabi ni Cherry Asindelia Liaging. Good PM Pastor, salamat sa Ginoo nga nag-live chat. Medyo ning loading og gamay tungod kay baga og dag-om diri sa among lugar. Kunya kusog og ulan, pero karon okay na wa nay ulan. Si Gigi Mills pwede, Pastor, gikinahanglan ko ikaw. By Mars Villa Avril, daghang salamat. Gikinahanglan ko ikaw. Ako ra ning isave kay puno na ang akong files diri. Si Barbon Arnel, maayong gabi, Pastor, watching from Kalikanan, Amping Kanunay, Pastor. Salamat kaayo sa pagpahinomdom. Pastor, na ba ako nakabalik ba? Musta na anak sa Dios? Okay ra gyud mi diri. Kurigong V Godok, salamat, Pastor, watching from Saudi Arabia. Kumusta mo diha, Kurigong? Mara atong igsuon nga nano ka diha sa gawas sa nasod, no? Si Gingging Simpron, maayong gabi. Si Melinda Ria Bonanza, maayong gabi. Si Tata Naro Panansang, maayong gabi. Blessed evening, Pastor, sa tanang kumusta ang tanang mga anak sa Ginoo. Maayong gabi ni Grace Hill Baklaan Panoy og si Tata Naro Panansan, si Rochelle Gaba Singgit og si Alejandro Moldes Manil. Good evening, Pastor, watching me live from Barangay Luna, Kapalong, Davao del Norte. Request kog song, Pastor, yung title Kopti Ako og Tutok kang Kristo. Daghang salamat, Pastor, sa tanang nagtanaw sa live mayong gabi. Ato nang hisgutan mga kaigsuonan ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang atong oras nisod na gyud hapit sa alas 8 sa gabi. Kuha inyong Biblia mga kaigsuonan ug atong sugdan ang paghisgot sa mga mensahe sa Ginoo. Ablihi diha sa Tito, libro ni Tito, libro ni Pablo diha sa Tito. Ablihin yung Biblia mga kaigsuonan, manaaman sa cellphone o kaha na as di papel, importante atong nasabtan ang gipasabot sa Dios nga atong gialagaran. Ato ning hisgutan mga kaigsuonan sa atong panag-uban ug bagdungan ta sa pagbasa sa libro sa Tito kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 11. Pahinumdumi ang mga magtotoo sa pagtahod o pagsugot sa mga namunuan o sa mga anaas kagamhanan. Kinahanglan nga andam sila pagbuhat sa tanang butang nga maayo. Sultihi sila nga dili magsultig dautan batok kang bisan kinsa, kundili magmakigdaiton o magmahigalaon o kanunay magpakita sa malumong kinaiya ngadtos tanang mga tao. Kay kaniadto kita usab mga buang-buang masupilon og nangasaag na ulipon kita sa mga kaibog ug sa tanang matang sa kaylayan og nagkinabuhi sa pagkadautan og pagkamasinahon. Ang uban nasilag kanato og ato usab silang gikasilagan apan gipadayag sa Dios nga atong manluwas ang iyang kaluoy ug ugma. Giluwas kita niya kinidili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Kay madagayaong gibubo sa Dios ang Espiritu Santo dinhi kanato pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Pinaagi sa iyang grasya isipon kitang matarong sa Dios aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot. Og tinuod kini gusto kong hatagan nimo sa talagsaon nga pagtagad kining mga butanga aron kadtong nagtuo sa Dios magmatngon paggamit sa ilang panahon
sa pagbuhat og maayo, kini maayo og mapuslanon alang sa tao. Apan likay ang binuang nga pakiglantugi, ang pagsubay-subay sa inyong mga katigulangan, ang mga pagpakig-away o mga pagpakiglalis, mahitungod sa balaod, wala kini kapuslanan. Human kapasidan sa makaduha ang tao nga maoy nakaingon sa pagkabahin-bahin sa pundok, isalikway siya. Kay nasayod ka nga kanang tawhana dautan, og ang iyang sala nagmatuod nga nasayop siya. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magtudlo ka nato, magpahinomdom sa angay natong ikinabuhi nga mga pulog mga mensahe nga gikan gayud sa atong Dios. Ang mga pulong mga mensahe nga gikan gayud sa atong Dios, mga igsuon ko sa Ginoo, ato gayud nga masiguro pinaagi sa mga pulong nga naas balaang kasulatan. Kung ang mga pulong nga gikan gyud sa mga balaan, gikan gyud sa balaang kasulatan, maog yun nay mga ilhanan, maog yun nay sukaranan nga kana gikan sa Dios. Ang sulat ni Apostol Pablo alang kang Tito, nakasintro kini alang sa tanang mga Kristohanon, nga kinahanglan kitang mga Kristohanon dili nato batasanon ang ato ang nabatasan kaniadto. Nga matud pa ni Apostol Pablo nga ang ato ang batasan kaniadto sama usab sa mga tao nga wala pa sa Ginoo. Diin ang mga tao nga wala pa sa Ginoo, inana ang atong kinabuhi kaniadto nga matud pa mga buang-buang kanang ang tao nga buang-buang mga kaigsunan dili kantigong mubarog, daling madala, daling malingla, sa laing nga mga pinulungan, daling maulog-ulogan. Og ang atong kinabuhi kaniadto matud pa ni Apostol Pablo nga matud pa niya dinhi mga kaigsuonan ko sa Ginoo, masupilon og nangasaag. O gipakita pag yun dinhi mga kaigsuonan nga napuno sa kaibog ug sa tanang matang sa kahilayan. Mauni ang ato ang kinabuhi kaniadto. O giluwas kita mga kaigsuonan matud pa dinhi sa iyang mensahe nga giluwas na kita sa Dios. Anang mga kinaiyaha, gihahuas na kita sa Dios. Ug usa sa mga ilhanan nga nakalingkawas na kita sa maong mga tawhanong kinaiya, mga kalibutanong kinaiya, usa sa mga ilhanan nga nakalingkawas na ta sa tawhanong kinaiya, ang balaang espiritu. Ang balaang espiritu mga kaigsuonan, maoy usa sa mga ebidensya, ilhanan nga nakalingkawas na kita sa tawhanon natong kinaiya, kalibutanong kinaiya nga naghari na sa atong kinabuhi kaniadto, nga maoy atong gisunod, moy atong gigamit, moy atong gikinabuhi, nakalingkawas na ta ana. Unsa gani ang atong kinabuhi kaniadto? Masupilon, mga taong nasaag og napuno, naulipon sa kaibog og naulipon sa mga kahilayan, dautan, unya grabe nga pagkamasinahon. Unya kung dunay mga tawo nga mudaot usab. Kung dunay mga taong masilag, damor pud masilag. Kanang mga kinaiyaha nakalingkawas na taana. Buti pasabot wala na taana mga igsuon ko sa Ginoo. Kay kasagaran mga igsuon sa kinabuhi nga wala pa sa Ginoo, kung ang tao gani nga wala pa sa Ginoo, kung dili gani makadawat og maayo, magmulo dayon, magbagulbol dayon, sama sa labi na sa panahon sa eleksyon. Kay ang gihisgutan dinhi mga kaigsuonan, may kalabutan ni sa kahimtang sa mga nangulo sa atong nasod, sa atong syudad, sa atong probinsya, sa atong lungsod o sa atong mga barangay. Naghisgot ni siya sa mga nangulo o sa mga gipanguluhan mahitungod sa panggobyerno nga bahin. Diha sa bersikulo 1,
Mato din ni Apostol Pablo, pahinumdumi ang mga magtotoo. So kining maong mensahe alang ni kanimo, alang kanako, alang kanatong tanan. Nga kitang mga magtotoo o Kristohanon, kinahanglan willing ta nga mudawat, willing ta mga kaigsuonan mo sunod, mutahod sa mga tao nga naa sa gobyerno. Labi na gyud sa ato ang barangay, sa lungsod, sa syudad, mga igsuon, o kining maong mensahe naghisgot nis mga palisiya or mga ordinansa. Ang matag barangay o matag lungsod, syudad, probinsya, doon na mga ordinansa. Kitang mga tao, mga igsuon nga nahisakop ni anang maong dapit nga doon mga ordinansa, kinahanglan kaantigutang mutahod. Kitang mga Kristohanon, kinahanglan kaantigutang musabmitar. Ang pagsimitar o pagtahod nato ngadto sa mga namunuan, mga igsuon kos Ginoo, maoy usas mga ilhanan nga kita Kristohanon. Dili nato batasanon ang ato ang kinaiya kaniadto nga kung dili ta makadawat og mga ayuda, labi na ron mga kaigsuonan mahitungod sa panggobyerno, daghan kaing ayuda sa lungsod, syudad og sa barangay, daghan kay mga ayuda. Kung di ka kadawat og ayuda, ayaw pagbagulbol, ayaw og pagsultig dautan, dili gayod maayo sa atong pagkakristohanon kung dili ganita makadawat og maayong benepisyo sa atong nasod o sa ato ang barangay, sa lungsod, matawag natog mayor. Dili nato balikon ang batasan sama kaniadto nga magbagulbol dayon, magsulti dayog mga dautan, mga pinulungan nga dili makapahimaya sa Dios. Mga igsuon kos Ginoo, ato na nang likayan, ato na siyang kalimtan, og dili na nato na balikon ang batasan, kay tungod mga igsuon Kristohano na kita, mga magtotoo na kita, mga igsuon kos Ginoo. Usa sa mga pagpasidaan ni Apostol Pablo alang sa mga magtotoo nga kinahanglan gyud dili kita magsultig dautan kang bisan kinsa. Una sa tanan, ato ang paningkamutan ang pagmakigdaiton, magmahigalaon, unya ipakita ang malumong kinaiya ngadto sa tanang mga tao, diha sa ato ang lungsod, sa atong syudad, o sa ato ang barangay, o sa dapit diinta gibutang sa Ginoo. Muingon ganitang tanang tao, mga kaigsuonan, bisan pa sa mga tao nga dili maayo og huna-huna, dili maayog pinulungan batok kanato, mga igsuon kos Ginoo. Pero alang sa mga Kristohanon o magtotoo nga wala magsunod niini ug wala mga magtamod niini, mga kaigsuonan, dunay mga mensahe ang Dios pinaagi ni Pablo alang sa mga magtotoo. Kung dunay mga magtotoo, mga kaigsuonan, nga dili maayog kinaiya, dapat likayan. Usa sa mga rason nganong angay likayan ang mga magtotoo nga dili pa maayog kinaiya, usas mga rason aron paglikay sa pagpakiglantogi. Kay ang mga magtotoo, mga kaigsuonan, nga dili maayog kinaiya, makigparang magyunaglantogi. Usas mga gipakita dinhi, mga kaigsuonan, kining bersikulo 9, apan likay ang binuang nga pagpakiglantogi, ang pagsubay-subay sa inyong mga katigulangan, o niya pagpakig-away, pakiglalis, mahitungod sa balaod, wala kini kapuslanan. Labi na gyud, mga kaigsuonan, sa mga Kristohanon nga nagtamod pagyapon sa mga pagtulunan nga dili na makit-an sa balaang kasulatan, mga pagtulunan nga gikan sa mga patuo-tuo sa mga katigulangan. Dili dapat nato silang tubayan. Labaw sa tanan, dili ta dapat makiglalis. Ang mga tao, mga kaigsuonan, nga makaingon ta nga nabisi sila,
sa pakiglantugi, pakiglalis sa mga pulo nga dili makahatag og kadasig sa matagusa, mga igsuon dapat likayan. Unya, before sila likayan, dapat nato silang pasidan-an. Dapat nato sila nga prangkahan, kumbaga. Sa bersikulo 10, human kapasidan sa makaduha ang tao nga maoy nakaingon sa pagkabahin-bahin, sa pundok isalikway siya. Kay nasayod ka nga kanang tawhana, dautan og ang iyang sala nagpamatuod nga nasayop siya. Sa ato ang kinabuhing Kristohanon o mga magtotoo mga kaigsuonan, doon na gyud duha ka klase nga tao nga ato ang mahimamat. Una, dili magtotoo, ug ang ikaduha magtotoo. Si Apostol Pablo naghulagway mga kaigsuonan sa kinabuhi sa mga tao sa palibot ni Tito, mga igsuon dito sa Kreta. Now, itong hinubduman ang Kreta mga kaigsuonan, daghang mga tao nga dili maayog kinaiya. Unya, usas mga naimpluwensahan mga kaigsuonan ang mga magtotoo. Doon na gyud mga magtotoo nga naimpluwensahan sa mga dili maayog kinaiya. Nga dunay mga magtotoo nga kung dili gani makadawat og mga benepisyo gikan sa ato ang gobyerno, magbagulbol dayon. Dapat kitang mga magtotoo dili ta kaantigong magbagulbol batok sa mga naas ato ang panggobyerno. Dili nato balikon ang kinaiya nga bagulbulan, masinahon. Unya, hilig ang pagpakiglales. Labi na ron mga kaigsuonan nga dili na maabtag tuig na nasa eleksyon. Gani, nagsugod na og imong makita, nagsugod na og pamahin-bahin ang uban. Nga nay mga hinabang, mga benepisyo. O kung kitang mga Kristohanon dili makadawat, dili ta dapat malain. Dili na to balikon ang mga kinaiyang tawhanon. Pero ang nakanindot mga kaigsuonan sa sulat ni Apostol Pablo mga igsuon kag Tito, wala niya ilaylo ug wala niya kalimti nga dunay mga Kristohanon nga naimpluwensyahan sa dili maayong kinaiya. Nya dinhi gipakita sa sulat ni Apostol Pablo kung unsaon pag-ila sa mga tao nga naimpluwensyahan sa dili maayong kinaiya or nibalik sa tawhanong kinaiya. Mga tao nga kanunay makiglales. Mga tao nga hilig sa pagpakiglantogi. Mga tao nga maghisgot sa mga pulo nga wala nay labot o wala nay kapuslanan. But ipasabot, wala nay maani. So kitang mga Kristohanon, mga kaigsuonan kos Ginoo, makasugat magyutag mga tao, makahimamat magyutag tao, nya duha ra magyud ka klaseng tao nga atong mahimamat. Dili Kristohanon o Kristohanon. Dili magtotoo o dili magtotoo. Pero hinumduman nato nga ang magtotoo o ang Kristohanon doon na po'y duha ka klase. Kristohanon nga matinud-anon, doon na po'y Kristohanon nga dili matinud-anon. Kristohanon nga mapaubsanon, naapoy Kristohanon nga mapahitason. Sama sa panahon sa atong Ginoong Hesus nga dunay mga magtotoo sama sa mga Pariseo, mailhan nato ang mga mapahitason nga mga magtotoo. Kanunay ikumparar nila ang ilang kaugalingon nga tusuban. Kanunay nilang ikumparar ang ilahang karatula, ang ilang relihiyon, ang ilang simbahan o kaha ang ilang pagtuo ngadtos ubang pagtuo ug ubang relihiyon o grupo.
Dunay mga magtotoo nga ilang ikumparar ang ilang nahimo sa manahimo sa uban. Og dili na makaayo nga maoy atong kanang pakigsuoran, dili gyud na siya maayo. Usa sa mga advice ni Apostol Pablo kinahanglan likayan. Lamang before nato likayan, ato silang pasidan-an. Ato silang prangkahan kumbaga. So dinhi mga igsuon, nato nasayran ang tinuod nga kinabuhing Kristohanon. Sa panahon nga ang mga apostolis nagpadayon sa pagsabwag sa maayong balita, diha giklaro gipakita nga dunay mga Kristohanon nga dili pagyapon maayog binuhatan. Unya kung dili gani maayog binuhatan, usa sa mga gipakita dinha kana bitawng ang mga tao nga dili maayog binuhatan, una sa tanan na anak nila ang batasan sa pagpakiglantogi, pagpakiglalis. Niya makakita na gani tag mga Kristohano magtotoo nga makiglalis, makiglantogi. Dapat likayan. Kay kitang mga Kristohanon o mga magtotoo, wa tay laing dapat buhaton. Wa tay dapat laing paningkamutan. Ang pagtabang, ang pagdasig, ang pag-inampuay. Dili na to kalimtan ang pagdinasigay, ang pag-inampuay, ang pagtinabangay, ang pagbuhat ug maayo. Dili na to nakalimtan kay maunay gi hulat sa Dios aron iyatang panalanginan. Kon padayon tang magbuhat ug maayo, padayon tang ready sa pagbuhat og maayo og ready sa pagtabang sa tanang panahon. Mga igsuon kos Ginoo, mahimaya og malipay ang Dios sa atong kinabuhi. Ug sa dihang malipay ang Dios sa atong kinabuhi, ang Dios nga atong gialagaran siya tagihas tanan. Dili niya ihikaw ang panalangin. Mao hinungdan si Hesus miingon, kung kapiyalan kas gamay, mas piyalan pa kag daghan. Usa nga angay natong likayan og bantayan ang ato ang mga pulong or pinulungan. Dapat dili ta magsultig dili maayo ug likayan gyud nato ang pagsultig dili maayo. Labi na gyud sa mga naas namunuan, labi na gyud sa mga nangulo. Aron dili maayo ang ato ang dili ta makasultig mga maayo. Dili ta makasultig dili maayo. Mga igsuon ko sa Ginoo, aron malikayan nato ang pagsultig dili maayo, kanunay natong kanabitang papuy-on ang mga mensahe sa Dios sa atong kasing-kasing. Padayon natong punon ang atong nahuna sa mga mensahe sa Dios. Maayong mensahe, mga mensahe nga makapadasig, mensahe mga igsuon nga makapaduol sa Dios. Kay kun ang atong nahuna puno sa mga mensahe sa Dios, mahimong puno usab ang atong kasing-kasing sa mga mensahe sa Dios. Kay unsay atong gihuna-una, mga igsuon maupunay atong bation. Timan ini ha, ang atong kasing-kasing nag-agad na sa atong gihuna-una. Ang atong emosyon nag-agad na sa atong gihuna-una. Kanang atong feelings, ang atong pagbati. Kanunay ni siyang nag-agad. Unsay mga pulong walain pang aning nag-agad. Og ang atong unahuna mga kaigsuonan, naghulat og nag-agad ni siya sa atong mga madungog, sa atong mga makita. Kung unsay atong madungog, kung unsay atong makita, maunay muabot sa atong nahuna. Kung unsa gani maghari sa atong nahuna, maunay agdon sa atong pagbati. Maunay trabahoon sa atong kasing-kasing.
ug unsa gani naa sa tong kasing-kasing, timan-an nato ang giingon ni Ginoong Hesus nga mao nay mogawas sa ato ang baba. Kabantay mo nga dunay mga tao, example, dunay mga tao nga wala pasagdi sa Dios. Pero kay gihuna-huna sila nga lisod, kanunay lisod ang ilahang gipamulo. Wala sila pasagdi sa Dios. Wala sila pasagdi o kanunay silang giatiman sa Dios. Apan kay ang ilang huna-huna dili man maayo. Dili sad maayo ang ilang gibati ug dili pod maayo ang ilang gipamulo. Usa sa mga angay na tubuhaton mao kini. Kita, ikaw ug ako Kristohanon, magtotoo. Dapat ato ning barugan. Dapat ato ni siyang ikinabuhi. Aron mapadayon nato ang pagkinabuhi ug kinahanglan mubarog kita nga lig-on matupan ni Apostol Pablo. Kinahanglan tarongon nato paggamit ang ato ang igdudungog. Tarongon nato paggamit ang ato ang igtatanaw. Igtatanaw ug ang igdudungog mo'y pinakaimportante nga atong bantayan. Kung makakita ta og mga dili maayo ug makadungog tag dili maayo, dapat ilikay nato atong kaugalingon. Aron mas makalikay ta mga kaigsuonan sa mga dili maayo nga makita ug dili maayong madungog, aron makalikay ta, dapat atong ihatag ang panahon sa pagbasa sa pulong sa Dios. Dapat maunay atong panganduyon sa Dios, atong pangayoon sa Ginoo nga tagai kog kalipay sa pagbasa. Maunay atong pangayoon sa Ginoo nga Lord, tagai mig kalipay sa pagbasa sa imong pulong. Kabalo ba mo mga kaigsuonan, kung doon na tay kalipay sa pagbasa sa pulong sa Dios, dili gayud kapulan, dili kadukaon, pero dapat na akay time management. Dili sad maayo mga kaigsuonan nga tungod kay dili kadukaon, tibuok Bible, tibuok libro o kaha Bible imong hutdon og basa sa usa lang kahigayon. Mga igsuon ko sa Ginoo, dili nato kalimtan nga ang Dios hanay kaayo. Dunay panahon matud pa ni Solomon, dunay panahon ang tanang butang. Dunay panahon sa pagpamahaw, pagpaniudto, pagpaniapon. Dunay panahon sa pagpanglimpyo. Dunay panahon mga kaigsuonan sa pagbasa o pag-ampo. Dunay panahon sa pag-fellowship, pagdinasigay, pagpangumustahay. Dihas tagsa-tagsa nato ka Pinoy-anan. Nindot kaayo mga kaigsuonan nga mangumusta punta sa ato ang kanang sakop sa pamilya, sakop sa panimalay. Pangumustaha sa ng inyong bana, pangustaha po ng inyong asawa, inyong ginikanan, inyong mga anak, inyong mga igsoon. Kumustaha sa? Dili sad maayo mga kaigsuonan nga dili nato mabuhat ang atong dili maayo nga dili nato mabuhat sa atong pamilya ang nabuhat sa mga tao, ang nabuhat nato para sa mga tao. Kung nangumusta ta sa ato ang isig ka magtotoo, nan ato sang pangumustahon ang atong Pinoy-anan. Mga igsuon ko sa Ginoo, kung madawat na nato, dili magyud mahitabo nga pakyason ta sa Dios kung atong pangayoon sa Ginoo nga doon natay kalipay sa pagbasa sa pulong sa Dios. Sa dihang manaatay kalipay sa pagbasa sa pulong sa Dios, mauna na time nga malikaya na nimo ang mga posibilidad nga makita unta nimo nga dili maayo. Makalikay na ka ana. Makalikay na ka sa mga pulo nga imo untang madunggan nga dili maayo. Makalikay na ka. Maubitaw na si David mga igsuon nga kung magbasa kanunay ang tao sa pulong sa Dios, dunay resulta. Matud pa ni David, dunay gipakita si David alang sa mga tao nga dunay kadasig ug dunay gugmas pagbasa sa pulong sa Dios. Sa Salmo, matud pa diha sa Salmo kapitulo 1. Kapitulo 1. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga daotan, umusunod sa gibuhat sa mga makasala,
o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Mao iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo og nagtuon siya niini adlaw o gabi. Unya gipakita dinhi ang resulta. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa og mamunga sa timbunga og ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Now atong hinumduman kita mga Kristohanon dapat naasta sa dapit nga kana bitaw daw sama sa kahoy nga daplin sa sapa dunay mga tubig. Bisan kung naay mga hulaw dunay mga init, dili gid siya magpangalaos, dili gid siya mahadlok, dili siya mabalaka tungod kay duna may tubig nga iyang kakuhaan. Inana ang tao nga naa kanunay sa pulong sa Dios. Dapat ikaw ug ako naata kanunay sa mga mensahe sa Dios. Atong hinumduman ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Unya kung imong tan-awon ang pulong sa Dios daw sama sa tubig nga mohatag og kinabuhi. Dili lamang sa tao kundi sa tanang nagpuyos kalibutan. Kung pabilin ta nga muhatag og panahon sa pulong sa Dios. Kung doon na tay kadasig sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, makalikay pa ka sa mga tao nga mauntay mo hatod nimo dili maayo. Makalikay ka sa mga tao nga mudaot nimo. Unya gawas pa ni ana naa ka kanunay sa panalangin sa Dios. Usa sa mga atong pangayoon sa Ginoo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nga ikaw ug ako magpabiling dasig sa pagpatalinghog ug paghatag og panahon sa pulong sa Ginoo. Kay sa panahon nga naa ta kanunay sa pulong sa Dios, kung imong tan-awon ang saysay ni David, dili kita mo balaka. Unya dili gyud ta mo kana bitawng dili ta matakdan og dili maayo nga kinaiya. Usa sa mga angay natong i-apply, ilayo nato atong kaugalingon sa mga taong dili maayo. Now, atong hinumduman ang mga taong dili maayo, dili nato na sila matugkad kung dili nato na sila ikuyog. Doon na gyud mga panahon nga makuyog nimo sila. Apad sa panahon nga imo na silang mailhan, dili maayo, pasidan tapos ilayo ang imong kaugalingon. Maunay gipakita ni Apostol Pablo, ilayo ang imong kaugalingon. Or unsay giingon dinhi ni Apostol Pablo sa 11 versikulo 10, human kapasidan sa makaduha ang tao nga maoy nakaingon sa pagkabahin-bahin sa pundok, isalikway siya. Isalikway or ilayo ang imong kaugalingon. Ang pulong pagsalikway mao ang pagdistansya. Kinahanglan i-distansya ang imong kaugalingon sa mga taong dili maayo. Unya kasagaran ra ba sa mga taong dili maayo? Magpaka maayo na sila. Murag sila'y maayo kaysa uban. Sila'y insakto kaysa uban. Sila'y abilidaran o sila'y mas daghan nga nahimo kaysa uban. Pero ang tinuod nga maayo, atubangan sa Dios, magpakahilom lang na. Ang tinuod nga maayo mga kigsuna atubangan sa Dios, kanunay nang magpapaubsanon, magpapailubon sa tanang panahon. Ako mga pag-ampo, alang ka natong tanan, para malayo ta sa makapa-impluwensya og dili maayo sa atong kinabuhi. Atong pangayoon sa Ginoo nga
tagaan ta niya kalipay sa pagbasa sa Biblia. Tagaan ta niya kalipay sa pagbasa sa iyang mga pulong. Damurtang magbasa sa pulong sa Dios. Damurtang magbasa sa mga mensahe sa Dios. Timan ini siya. Damor kang panalanginan sa Dios. Kay nga naman, dili man ka makabuhat og dili maayo, bisan kung gibuhatan kag dili maayo. Usas makatabang gyud natong mga magtotoo. Aron padayon tang makabuhat og maayo, padayon tang makadasig, padayon tang dunay panahon sa pag-ampo sa Dios alang sa uban. Mga igsuon kus Ginoo, ang pamaagi mao gyud ang paghatag og panahon sa pulong sa Ginoo. Sama sa atong gibuhat karon. Daghan nga mga pamaagi aron madunggan nato, masabtan nato, masayran nato ang pulong sa Dios. Pertindaghan na nga pamaagi. Pwede ka nga magbasa og Biblia, pwede po kang maminaw sa mga nagbasa sa Biblia. Doon na ro'y mga radio Bible. Even sa cellphone, doon ay mga apps dinha nga radio Bible. Pwede ka nga maminaw sa mga pulong sa Ginoo nga nas Biblia, pinaagi sa radio Bible. Apps na siya. Bless kaayo ang tao nga kanang nabisi, gibisi niya ang iyang kaugalingon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kay una sa tanan, daghang kaitang masabtan ug masayran nga maoy angay natong maikinabuhi samtang naghulata sa pagbalik ni Jesus. Sama sa atong gihimo karon, nasayran nato nga kitang mga Kristohanon dili dapat di ay ta nga kanang musultig dili maayo ngadtos mga namunuan sa mga tao nga gibutang diha mga ahensya sa atong gobyerno, ilabi na gyud sa atong barangay, sa ato ang lungsod, mayor, sa atong syudad, ug sa ato ang mga probinsya. Mga igsuon kus Ginoo, kinahanglan katigot ang mutahon, kaantigot ang mo respeto, og dili nato balikan ang atong kinaiyakan niadto. Na kung buhatan ganing dili maayo, mubuhat punoon og dili maayo. Usa sa mga angay nato nga i-apply para makabuhat ang maayo kanunay ang paghatag og panahon sa Biblia. Ang paghatag og panahon sa pulong sa Dios. Aron malikay nato or aron ilikay nato ang atong kaugalingon sa mga taong dili maayo, sa mga pulong nga dili maayo, sa mga mensahe nga dili maayo. Kung dili nato ilikay atong kaugalingon, maimpluwensyahan ta. Pero kung atong ilikay ang atong kaugalingon ug atong iduol ang atong kaugalingon sa pulong sa Dios, naata sa panalangin sa Dios. Mao ni ang angay natong paningkamutan sa pagkinabuhing Kristohanon o Kristohanong pagkinabuhi. So ilhanan nga naagi ta sa pagkinabuhing Kristohanon, una, doon na tayo respeto, doon na tayo pagtahod sa mga tao nga gibutang sa Ginoo, nga maoy nagmando or nangulo, nangamahan, nanginahan sa atong barangay, sa atong syudad, sa atong lungsod, ibin sa atong nasod. Dili na to tugutan nga makasulti tag dili maayo. Hinoon, ato silang iampo. Ato silang dadon sa atong mga pag-ampo sa Dios. Kay mao magyunay usas mga dasig ni Apostol Pablo sa iaso usad nga
alagad nga si Timoteo or sa ihang usa ka kaabag, no? Kaabag nga si Timoteo. Diha sa unang Timoteo kapitulo 2. Unang Timoteo, pwede ra gyud ninyong inyuhang ablihan yung Biblia. Unang Timoteo kapitulo 2. Mahitungod sa pagsimba, bersikulo 2. Kapitulo 2, bersikulo 2. Kinahanglan iampo ninyo ang mga hari og ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay og malinawong kinabuhi, kinabuhing Dios non og subay sa hustong pamatasan. Mao ni usas mga gikinahanglan natong i-apply. Kung doon na diitay panahon sa pagdangop sa Dios, doon na diitay panahon sa pagampo sa Ginoo alang sa tanang namunuan, alang sa tanang nagmando, alang sa tanang mga nangulo, mga igsuon ko sa Ginoo. Ang moabot sa atong kinabuhi, ang ihatag sa Ginoo atong masinatian kana bitang mahimong malinaw ang atong kinabuhi. Kung sa inyohang barangay o sa inyohang lungsod sa inyong syudad, wala kay mo kadawat og mga usay tawag ana mga benepisyo, mga hinabang, ay mo kaguol. Kitang mga Kristiyano dili ta dapat maguol. Dili na to balikan ang atong kinaiang nga kaniadto. Mura din tag manghulga. Ang kaatong kaniadto mo ingon man dayon nga og di kadawat og hinabang mo ana man dayon. May magwa nay laing eleksyon. Diba na manghulga dayon? Bantay ra gyud nag-eleksyon. Dapat kita mga Kristohanon dili ta mo gamit ana nga mga pulong. Kay kana nga klase nga mga pulong nagpakita nga na nga doon na kay kasuko, kaligot-got o kasilag o pagdumot. Kinaiya nga dili ikalipay sa Dios. Kinaiya mga kaigsuonan nga dili gyud makapahimaya sa Ginoo. Wala ako mga pagdasig. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga ang pagbuhat ana may pay ato ng iampo sa Dios, no? Ato nang iampo. Kay kung naatay mga pagampo sa Dios ug ato silang dados mga pagampo, ang ihatag sa Ginoo malinawon nga kinabuhi. Ang ihatag sa Ginoo mahusay kanang dili gubot nga pagpuyo. Wow, no? Kay kung unsay atong gibuhat sa uban, atong hinumduman, maupunay mahitabo nato. Unsay giingon ni Jesus, buhatan ngadtos uban ang buot nila nga buhaton nila diha nimo. Kung unsay gusto natong masinatian, dapat atong buhaton kini ngadtos uban. So atong paningkamutan mga kaigsuonan nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, makahimo gyud tag pag-ampo sa Dios para sa mga tao nga gibutang sa Ginoo sa atong gobyerno. Labi na gyud sa mga namunuan para makadawatag husay ug malinaw nga kinabuhi unya kinabuhing Dios non og naagitay nindot og kinaiyang batasan. Pagkanindotan, no? Nindot og maayong batasan. Mao na nga Kristohanon gyud ta. Mayong gabi sa tanang mga Kristohanon. Likayan na nato tong mga kanabitang magreklamo. Likayan na nato ng mga magbagulbol. Likayan nato na. Katong mga panahon nga ato gigamit nga magbagulbol reklamo dayon, dili nato na gamiton. Ato nang ilisan sa pagdangop sa Dios, sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, sa pagpaminaw sa mga pulong nga nas mga awit. Sama sa mga awit mga kaigsuonan nga dalang panan, no? Ato nga gina paminaw kaganina. O niya minaw tag awit makalangit labaw sa tanang butang nga gi-request diri sa ato ang panag-uban.
Magkusama ang mga katigayunan. Kung mawala ka, Mayo nga pakiguban ni Primitiva Dabuda. Good evening, Pastor Gideon, watching from Governor's Village, Estaca, Dipolog City. God bless. Salamat sa Ginoo. Mayo nga pakiguban ni Rochelle Gaba Singgit og ni Alfido Batok og Carolina Mundano. Mayong gabi, Pastor Gideon, naminaw na sad ko sa imong broadcast. Request kong song dalang pa ang sa mani di lang panak ka. Dili ko ka kuha aning imuhang request, Sister Carolina. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Sergia Parcon. Si Pastor Dante Ruiz, Pastor, miingon diha nga likayan ang lantugi. Unya unsa man na kanang mga sigig debate SD og CFD. Likayan po nato sila. Dili ta musod sa ilang programa. Kung dili po nato tugutan nga makasulod sila sa atong programa. Kung naamang gani mga SD og CFD nga musulod diri, ato silang interdinon lamang sa ilang mga pangutana. Dili dapat nato sila kana bitang uyunan. Ando naman to'y mga CFD nga nakasud diri. O niya pagarpar man dayon to, niya ato lang gingnan, sige padayon lang, maginampuay lang ta. Kaya kanang imuha nga pagsigi og sige og sud sa amoa ay una lang kung makap panalanginan ka ana og malig-on ka, ala padayon lang. O niya kami magampo ra gid mi sa Ginoo para ninyo. Ana lang yun. So kanang mga SD o CFD nga sigig debate, ato na silang iampo lamang sumalas ato ang nasabdan ato ng likayan ato na. Salamat kaayo, Pastor Dante Ruiz, no? Nara ba po'y mga pastor nga kusog kaig mo debate? Hilig sad nila ang pagdebate. Niya kung imo lang taon gyud ang pagdebate na ang kaguol, kasuko, nya na ang number 1 gyud kanang mo resultas pagkahambugiro. Mao gyud nay ako gyung nakit-an. Bisan unsaon ako pamalandong, bisan unsaon ako kana bitong alam-alam ang akong kaugalingon. Ang ako gyung makita sa debate, ang maani og mabatunan nga kinaya kana ra gyung pagkahambugiro. Mahimong garbuso ug hambugiro ang tao. Resultas pakigdebate. Si Donsky Uberes, God bless, nakapaminaw na sad sa pulong sa Ginoo. Dili sila pansinon, igsuon. Ni Sir Vilinario Florentino, dili man na sila makatabang sa panghuna-huna. Tinuod yun, makaguba hinuon sa maayong panghuna-huna. Anawara ko nang na mga pastor sad nga musud pog debate, ang bautismo dibatihan, unya unsa gani sayop sa ihang gikadebate iya ding ipos. Kuan na gyud kay ba murag sa Binisaya pa katalo na kaayo. Murag ni resulta no sa pagkahambugiro katalon. Unang likayan lang gyud nato na likayan lang nato na kay dili man na sila biblical, kita mo'y nagsunod man tas pulong sa Dios, no? Si Norbita Yotradsi, good evening Pastor Gideon og sa tanang followers ning imong programa Dalaygon ang Dios, watching here in Bindoy. Si Tata Naro Panansang, salamat kay sa imong pag-share sa atong programa ngadto sa imong kaila. Si Ilin Dimpuyag,